part 2 ni siya, no? Sumpay ni siya sa part 1 karon lagi hisgutan. Ang title diri kay A Composite Sign. Ang gitaw siya a composite sign na kanos ani ipakita ba? Kanos ang mapakita kini? Nayon diri, no? He foretold wars, food shortages, widespread pestilences, great earthquakes, and a loveless spirit during a time of increasing lawlessness. But no one of this alone is the sign. All the features foretold must be fulfilled in the lifetime of one generation for the picture to be complete. Included too would be an anguish of nations not knowing the way out, while men become find out of fear because of events taking place in the heavens above and in the seas around them. So atong paaprobahan sa Luke, naani siya sa Luke Luke 21. Sana sa Luke 21 verse 10. Niingon siya dire. Og miingon pagayod si Jesus kanila, makigira ang nasod batok sa laing nasod, ang gingharian batok sa laing gingharian. May moabot nga kusog nga mga linog, ug may kagutom ug kamatay nga moabot sa nagkalain-laing mga dapit, no? Lain-lain ug makita usab ninyo ang mga makalilisang ug kahibulungan nga mga timailhan gikan sa langit. Apan dili pa kini mahitabo, dakpon kamo ug lutoson sa mga tao. Tad-on nila kamo sa mga simbahan sa mga Diyo aron hukman ug presohon. Tad-on sab nila kamo ngadto sa mga hari ug mga gobernador aron imbestigahon kining tanan himuon nila kaninyo tungod sa inyong pagsunod kanako. So tungod sa atong pagsunod sa Dios, gitawag sa ingon nga mataral kita, taralon kita ngadto sa hukmanan. Maingon usab sa unang panahon sad, no, nga taralon ang mga tao atong nagsunod kang Jesus Christ. Ano, taralon, bilangguon, no? Okay. 25. Mahitabo usab nga may mga timailhan nga makita sa adlaw sa bulan. So mao ni siya akong giingon. So may timailhan sa langit, no, makita sa adlaw sa bulan o sa mga bituon dinhi sa kalibutan. Makuyawan ang mga nasod tungod sa dahunog sa dagko nga mga balod. Makuyapan ang mga tawo sa kadlok kung unsa ang mahitabo niining kalibutan, tungod kay ang mga bituon ug ang uban nga atua sa kalangitan paahi sa laagon gikan sa ilang naandan nga agianan. Unya ako nga anak sa tao makita diha sa mga panganod nga muanhi sa kalibutan uban sa gahom nga nagadan-ag gayud kun magsugod na kini nga mga panghitabo. Ayaw kamo kahadlok tungod kay duol na ang pagluwas kaninyo. Hallelujah. Nung sige ingon din hino, kung duol na kanang bulan, unsam nang bulan, kanagani mo subang siya nga dugo sa abi jud o musimang na sa alagianan kanang mga kanya
no planeta diha, no musimang na, dili na mo muagi sa iyang saktong agianan, no. Sumuo ni siya ang mga timailhan nya, dili lang kita daw mabalaka akong balikon pagbasa ha, balikon ako pagbasa. Mahitabo usab nga may mga timailhan nga makita sa adlaw, sa bulan o sa mga bituon. So mga bituon, sa mga bituon dinhi sa kalibutan makuyawan ang mga nasod tungod sa dahunog sa dagko nga mga balod. Makuyapan ang mga tawo sa kahadlok kun unsa ang mahitabo niining kalibutan tungod kay ang mga bituon o ang uban nga atua sa kalangitan pahisalaagon gikan sa ilang naandan nga agianan. So mga planeta no musimang sa ilahang tinuod nga giagian. Unya ako nga anak sa tao makita diha sa mga panganod nga muanhi sa kalibutan uban sa gahom nga nagadan-ag gayud kung magsugod na kini nga mga panghitabo. Ayaw kamo kahadlok tungod kay duol na ang pagluwas kaninyo. Hallelujah. So mao na siya no. Dili na siya mo kanang sa kalangitan, dili na mo kuan sa ilang dili na mo kuan moagi sa ilang naandan nga agianan, manipas na no na ug mahitabo na gyud kana na duol na ang atong kaliwasan. So no, duol na ang pagluwas kaninyo. So duol na ang pagluwas, kita luluwason sa Ginoo no? So duol na ang pagluwas, unya ang pagbalik sa Ginoo makita di sa panganod. So you know, ang tao makita diha sa mga panganod nga muanhi sa kalibutan uban sa gahom nga nagadanag gayud. So no, glory to God. So munay ato ang bantayan. Munay ato nga bantayan. Excuse. Munay atong bantayan mga higala. No? Munay atong bantayan. Sa 32, sige ingon diri sa 32. Sa pagkatinuod matuman kining tanan sa dili pa mamatay ang mga tawo niining panahon na. Mawala ang langit ug ang yuta apan ang akong mga pulong dili mawala ko dili matuman gayud. Hallelujah. So no, gipanagna ng daan dinhi. Manig ingon nga pareho lang yun ta. No? Magpakapot lang kita sa Ginoo. Nga magpakaligoon lang yun ta. Aging tabang sa Dios. Kitang tanan ini. Walay mahamisik, walay dato pobre. Ang tanan gayon. So ang katong nangamatay na nauna nga mga Kristohanon, so di na to sila ka kuan ba sama ng buhi pa bitaw ta na mga panghitabuan no. So di na to sila malisang-lisang kay to naman to sa sa kuan o katong mga Kristohanon nga nangamatay nga una gito sila, bulahan gito sila, una to sila makasugat sa Ginoo. No? Huwag kita maabtan ta nga buhi pa sa usa ka pagpamilok. Ilisan na atong lawas ang dili madunot. Tagaan ta sa Ginoo, glorify body. No? Matthew 24:12, unsay giingon dire? Matthew 24:12. Apan si Pedro midagan ngadto sa lubnganan. Pag-abot niya didto, miduko siya og milili sa sulod ug nakita niya nga ang mga panuton nga giputos sa lawas ni Hesus maon na lang ang nabilin. Busa may pauli siya nga nahibulong sa nahitabo. Okay? So kana unya nga mao na niya na ang si Kristo nga sa ikatulog adlaw na banhaw mao niya na ang mubalik. No? Mao niya na ang mubalik diri magpakita diha sa panganod. No? Diha sa panganod. No? Diha sa panganod. So
diya sa panganon. So arita sa Timothy, say naa sa Timothy. Second Timothy. Tris. Uno ato sa 5 sa atong basahon. Naingon sa dere. Timan kini mahimong malisod gayud ang katapusang mga adlaw, kay ang mga tawo mahimong mapalabi-labihon, mahigugmaon sa kwarta. Warning, hambugiro, mapaytason, magsulti ug dautan batok sa ilang isig ka tawo ug sa Dios. Dili motuman sa ilang mga ginikanan, dili mapasalamaton ug dili Dios nun. Sa padiri, gawas pa ni ana wala sila'y kaluoy sa ilang isig ka tawo, dili sila makighusay sa ilang kaaway. Daoton nila ang dungog sa uban, dili sila makapugong sa ilang kaugalingon, mabangis og supak sa bisan unsa nga maayo. Mabudhion sila, mapasagaron ug mapasigarbuhon, palabihon pa nila ang mga kalibutanong kalipay kay sa Dios. Magpakaaron ingnon sila nga Dios nun, apan isalikway nila ang gahom sa Dios, likayi ang mga tao nga sama kanila. Ano? Kuma na share sa pulong sa Dios. Nya ana ang ilang treat. So, unsay giingon, palikayan sa Ginoo. No? Mabudhion, mapasagaron. No, mabudhion, mapasagaron. Unsay giingon, ang katapusang mga adlaw, timan kini mahimong malisod gayud ang katapusang mga adlaw. Malisod. No, malisod gayud. Kay ang mga tao mahimong mapalabi-labihon. No? Magsulti ug dautan batok sa ilang isig ka tao. So no? So warning yun. Warning yun na dili gyud magsulti og dautan batok sa ilang isig ka tao. Manubag jud ka sa Ginoo ni ana. Nya arita sa Mark. Sige, ingon diri sa Mark 13. Mark 13, 9 to 13. Pagbantay kamo, kay dakpon kamo, ug dadon sa mga hukmanan, kulatahon kamo. Didto sa sulod sa mga simbahan sa mga Hudiyo, moatubang kamo sa mga gobernador o sa mga hari tungod sa inyong pagsunod kanako, ug makasangyaw kamo sa maayong balita ngadto kanila. Sa dili pa moabot ang katapusan, kinahanglan iwali una ang maayong balita mahitungod kanako sa tanan nga mga katawhan. Kung dakpon kamo ug dadon sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka kung unsa ang inyong itubag, kay sa takna nga kamo kinahanglanon na nga mosulti. Isulti lang ninyo ang ipasulti kaninyo sa Espiritu Santo, kay dili kamo ang mosulti kundi ang Espiritu Santo pinaagi kaninyo. Nganong panahuna ni anang panahuna, may mga tao nga muunay pagtugyan sa ilang igsuon aron patyon. May mga amahan nga mupapatay sa ilang mga anak, ug may mga anak nga mubatok sa ilang mga ginikanan, ug ipapatay nila sila. Dumtan kamo sa tanang tungod kay kamo akong mga sumusunod, apan ang magpadayon sa pagsunod kanako hangtod sa katapusan mao ang maluwas. Amen. So mo ni siya ang promise sa Ginoo. No?
Mao na ang promise sa Ginoo. Unsa tuig ingon na? Gitawag siyang kundakpon. Unya dili ta mabalaka kay mao na ng panahon na nga musulti ta sa pulong sa Dios. Ngadto kanila. No? Kaaron mapamatudaan. Dili ta mahadlok. Wala, dili ta makuan kung say kasulti kay ang Holy Spirit may mutabang niya. No? So, salamat kay si Ginoo. Aron dili sila maka supak. So, naanay na hitabuan na no? Sila si Pablo, sila si Juano, ginataral sila. No, daghan kayo nga ginataral sa bilangguan. Kulatahon. Ana sa kulatahon. No? Sabi, na ay mga taong muunay ugtugyan kaninyo bisan ang inyong ginikanan, bisan ang mga anak sad ug ang mga anak mo patay ipakatay sa ang ginikanan sa mga tao ana no. So naman diri may mga amahan nga mopatay sa ilang mga anak ug may mga anak nga mubatok sa ilang mga ginikanan ug ipapatay nila sila. Hallelujah. No? Na ingana no ba magbinudhiay ba? Magbinudhiay. So warning yun. No? Warning yun magbinudhiay ang matag usa. So kita wag sa ingon ba nga hallelujah. Pagka na lang. No? Pagka na lang yun. Abi ang panghitabo sa kalibutan. Kabi yun. No? Nga gitawag sa ingon ba nga unsa namang kasakita ngilngigirang kasakita kay hasta pa ang imo pang gibuhi ba no pag may balaan pa lang ang anak mag-inaana sa hallelujah. So Luke arita sa Luke sige ingon sa Luke 21 Luke 21:24. So arita 24. Ang uban kanila mga matay sa gera. Hallelujah no. Maka-relate kay taan ni karon sa panghitabo. Ang uban kanila mga matay sa gera ug ang uban bihagon ug dadon ngadto sa uban nga mga nasod. Ug kining syudad sa Jerusalem pukanon ug dumalahon sa mga dili Hudyo hangtod matapos ang gitagal sa Dios. No? Warning no. Ang kinining Jerusalem mo ni prayer nato ang Jerusalem, prayer nato ang Israel kanunay, no? Ang Ginoo gyud may protection kanila. Og akong balikon pagbasa ha. Luke 21:24. Ang uban kanila mga matay sa gera. So naa karon no. Naong mga matay sa gera ug ang uban bihagon ug dadon ngadto sa uban nga mga nasod. Ug kining syudad sa Jerusalem pukanon ug dumalahon sa mga dili Hudyo hangtod matapos ang gitagal sa Dios. So ang nagkontrol gid ani ang Ginoo, no? Glory to God. Na may panahon pa unta sa palugit ba sa kaluwasan, no? May panahon pa limang kag tibuok kalibutan isang yaw pulong aron lang sila may balo, aron lang sila maluwas apan unsay ilang ginabuhat, taralon, bunugon, kulatahon, no? Painom pa nga ikaw nagpamatuod sa pulong sa Ginoo. Nga gitawag sa ingon nga prayer lang kita bisa sa atong mga generation moabot ato lang ampo jud sa Ginoo nga magapadayon yun sa pag-alagad sa Dios hangtod sa hangtod. God bless.